Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mudulot sa gitagbuan sa kalang ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth and will turn aside to myths. Here is a very important note. We live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it be hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tagsa-tagsa nato kaugalingon. If you are a believer in Christ, use the principle of 1 John 1:9 if necessary. Kung nakakapay mga sala, then mo ka na ang panahon nga imong gamiton ang recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo mga ka na, ikaw andam na sab. Kung ikaw mapunan sa Espiritu Santo, alang ka ni mo higala nga wala pa'y kaluwasan,
gidapit kas paggamit yan ang imong free will o kabubuton sa paghimog decision, the most important decision you can make throughout your entire life, the decision to believe in Jesus Christ as your Lord and Savior. Umani mo buhata ka na, ikaw luwas, o magkasalmot na sa ikaw, nining atong pagamuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo na usab ning dapita, nining adlaw. Salamat kay ang imong grasya nagalihok pa sa among kinabuhi. Imo pa kaming gilugwayan sa among kinabuhi, nagginhawa pa kami o askil pa nga among panglawas o lanti pa nga among pangisip. Kining tanan grasya, kumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya. Salamat, O Diyos, nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na magpasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala o mga igsuon diyan ni Kristo. Ano yan sa kita? Pagpadayon sa atong spiritual momentum. Atong itawag kini spiritual momentum. Kaya law kini nga pag katon dugang nga mga kamaturan nga mao kini ang kabubuton, tuyo, plano o mga huna-huna, mga paagi sa Dios atong itunan. Aron sa ingon niya na mao kini atong maggamit sa pagkinabuhing Kristohanon. The unique, sophisticated, marvelous, fantastic spiritual life nga gihatag sa Dios kanatong mga magtotoo. Okay? So aniya pa kita nagadupot nga itong tun-anan nga giuluhan og ang cross una pa ang purong-purong. The cross before the crown. Okay? Daghan pa kayo mga punto, mga points of doctrine nga itong pagatukion bahin ini. Okay? So karon ato'y padayon ang atong gibiyaan nga topic kagahapon, may kalabutan gyapon kini sa atong topic of course o mga punto dinhi nga mostly mga basic o mga ingnon ta bahin kini sa maayong balita sa kaluwasan. Okay. Excuse me. So andam kada padayon kita. Una sa tanan, sa diha nga maluwas kita, luwas gayud kita sa kanunay. Diyon sa ato pagkaluwas, pinagi lamang sa paagi sa Dios. Ang iyang paagi nga kita maluwas mao pagtuo lamang kang Kristo lamang nga atong manluluwas o kita maluwas. Now ang Dios nagasulti sa ingon ini. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Nanas Juan 10:28. Sama sa atong pisikal nga amahan, manalitan. Nato bang amahang pisikal? Magpabilin gayud kana siya kanunay nga atong pisikal nga amahan, di ba? Bisag gisagop lang kita, uman kita mahimugso, ugwa gani kita tingali makakita kaniya. Ingon usab niya na ang atong espiritual nga amahan. Magpabilin gayud siya nga atong amahan gikan sa higayon sa atong pagkaluwas hangtod na sa eternidad. Bisag unsa pa atong pagbuhaton, bisag ato pang ingnon nga di na kita luwas. Sabi ko nimo, paminaw, ang atong kaluwasan, wa mag-agad ka nato. It does not depend on us. Kini nag-agad diha sa atong hingpit nga manluluwas.
Daghan ra ba gyud kayong mga Kristohanon ang nagapasipala sa Dios tungod sa ilang pagdahom nga sila ang hinungdan nga magatangtang sa ilang kaluwasan. Sa in English pagkasulti, they think they can cause the loss of their salvation. Di ba na pagpasipala sa Dios? Paminaw. Wara ba gyud tay mahimo aron atong maangkon ang kaluwasan? Gusto? Ingon man usab, wa tay mahimo aron matangtang kini gikan kanato. Sabta gyud na. Nakalimot ka na ba? Kang kaluwasan usa ka grasya nga gasa gikan sa Dios. It's a grace gift from God. Dili ang Dios sa gitawag nila og Indian giver. Ano bang mga Indian nga iyang bawion ka ng iyang hinatag ng mga gasa? Dili siya ingon ana. Sabta gyud na. Unsa may giingon sa pulong sa Dios diha sa Episodio 8:9. Kay pinaagis pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini sanglit di man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Na, klaro og tinaw. Tinaw kayo ka na, di ba? Dili pinagi sa atong mga binuhatan. Dili. Well, naipilusupong mga tao nga moingon og bik. Kung imo hangyoon o pangayoon sa Dios nga magpaluwas ka, luwason ka niya. So, kung imo pud siyang hangyoon nga biyaan ka niya, biyaan po ka niya, di ba? Ang imo rang mahimo maong paghangyo kaniya o biyaan kaniya, di ba? Well, higala. Paminaw maayo nini. Di kasubo kus pag-ingon nimo nga sayop ka. Hingpit, kumplito yung kang pagkasayop. 100% kang sayop. Nabi nimo nga nung sayop ka, higala. Paminaw. Patubagon na to ang Biblia nini. Ang Diyos mismo nagaingon diha sa Hebrew, ambrihan na imong Biblia. Hebrehanon 13:5b, unsa gisulti diha? Hebrews 13:5b. Dili ko gayod kamo biyaan o talikdan. Na. Apat tingala mo ingon na sa kaw. O pananglitag mo undang ko sa akong pagtuo. O di na kumutuo. O pananglitan o magduha-duha kog luwas bagyo ko. O kaha makabuhat kog grabe og nilad kayong buhat nga makaingon gyud ko sa akong kaugalingon nga de nagyug ko lagmit maluwas ini. Paminaw igala. Ang atong kaluwasan nagaagad lamang sa Dios. Wa magagad kanato. Ug ang Dios nagasulti og di ko kamo biyaan o talikdan. Ang dili gyud. Gusto? Never means never. Kasabot ka. Subliyon ko sa pag-ingon. Wa tay sarang mahimo aron matangtang ang atong kaluwasan. Wala. Ingon kahingpit ang pagkamatinumanon, pagkamatinuoron, o pagkamasaligan sa Dios. Bisan pag imong ilimod ang pagkaanay Dios, bisag ilimod ang atong pagkaluwas. Now, ang 2 Timoteo 2:13 nagkanayon, kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon. Kay dili siya makahimos paglimod sa iyang kaugalingon. Kay paminaw. Kay kung ilimod kita sa Dios nga amahan, kitang mga sakop sa iyang harianong panimalay, iya pong ilimod si Kristo. Kung mao ka na, di ka na niya mahimoy. Dili siya makahimo niya na. Nagasabot ka. Diha gyud sa higayon nga ibutang kita sa Dios ngadto sa iyang
harianong panimalay, royal family, pinagis pagtuo kang Kristo lamang, siguro, paminaw, siguro og bugos na gyud og dayon ng atong pagkabutang, pinasikad kana sa iyang pagkamatinumanon. Sabot? Roma 8:14 ngadto sa 15, nagkanayon. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinagis pag-ingog, amahan ko. Ingon nga mga sakos panimalay sa Dios as members of the family of God, magakinabuhi kita sa eternidad dito sa langit. Nakadungog ka. Mao kanay saad sa Dios. Mutuo ka ba niya ng maong saad o dili? Imuha na ka ng pagpili. It's a matter of choice. Kay, ang tinuod, mutuman gayud kanunay ang Dios sa iyang mga saad. He always keeps His word, His promises. Ang Diyos magkiangayon. He is fair and just, perfect. Iyang giatagan ang tanan ug matag usa ka kahigayunan nga maluwas. He gives everyone every opportunity to be saved. Ang omnisciente, pagkasayod sa tanan, omnipresente, pagkanaasta ng dapit, ug omnipotente, pagkalabawang makagagahom nga Dios, dili gayod masayo, bisag kanusa. He never commits a mistake. Og siya, dili makahimos pagkadili makangayon. He is incapable of being unfair. Ang Roma 9:14 nagasulti. Unsa may kasulti ta karon? May pinalabi ba ang Dios? Wala. Sa in English, emphatically not. Ang matag sa katao nga nahimugso ning kalibutana, gihatagag angay nga kagayunan, equal opportunity sa pagdawat kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. Gawas lamang yan itong may kabilinggan sa ingon sa pangisip o yan itong nga matay nga mga bata pa kaayo o pa'y pagsabot sa konsepto sa kaluwasan. Sanglit makiangayon man ang Diyos o nagatagad o nagatratar man ka nato pinasikad sa grasya. Kini silang mga klases katawan ang akong ingon katubang may kabilinggan sa pangisip o nito ng matay mga bata. Kini silang mga klases katawan automatic nga mahilangit. Ini kamatay ni ini nila. Alang ka natong tanan nga ana ay mental nga katakos, mental ability sa pagsabot bahin o kaluwasan. Ang Dios kanunay yung nagapaamgo ka nato nga naay Dios. Aron sa ingon ni anak kita'y kapilian kung buot ba kitang magpaluwas o dili. Ang higayon nga diin atong maamguhan nga malagmit na ay Diyos, mo ni gitawag sa in English og point of God consciousness. O ingnon ta sa maabot ng pag-uban sa Visayan, bahin nga mudangat ang tao sa pag-amgo nga naay Diyos. Manay akong mahubad lang sa Bisaya. Meaning, point of God consciousness. Excuse me. Ang usa ka dili Kristohanon, mahimong mudangat sa maong point of God consciousness. Samtang tingali nga, kini siya, ibutang ta, naghigda siyuta dito sa kalasangan, dito sa Afrika, o tingali, nagsudong siya sa
nagkidlap ng mga kabituunan dito sa kalangitan o nagasidlak nga buwan o kini siya makaamo ko nga naagyo'y mas labaw pa niya luyo nining tanan. Ang gisulti sa Salmo 19:1 mo kini. Ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. Tingali na usa ka di Kristohanon nga nagtuon bahin og ebolusyon diha sa klase sa siyensya o magkamatikol og sayop sa mga gitunan nga way katunga tao, katunga unggoy ang pagkatinuod nga naa sa iyang silinganan ug nga naagyo'y mas labaw pa kaniya ang mibuhat kaniya. Now ang Salmo 139:14 nagasulti ingon ini. Gidahig ko ikaw kay angay kamang kadlukan, katingalahan o kahibulungan ang tanan mong gibuhat, ug nasayod gayod ako niini. O tingali, excuse me, anay usa ka di Kristohano nga nagpuyo dito sa kabalangay ba o village sa dito bas China nga mahog gikan sa bungtod ug samtang nagaahong siya sa kamatayon, kini siya makaamgo nga gawas kaniya naagyo mas labaw pa kaniya. Ang Salmo 89:48 nagkanayon sa pag-ingon. Kay may taong dili mamatay, unsaan man sa tao paglikay sa Siol. Ang Siol, ang ipasabot niini, gahom sa lubganan. O karon kung isalikway ta ang Dios sa giingon tao, point of God consciousness, masayran sa Dios nga kung ibadangat ang maayong balita sa kaluwasan nga kanato, wa kini kapuslanan. Hinoon, kung muuyon kita o magpositibo kita ngadto sa Dios, kung buot kita makailapag dugang bahin niya, siguro gyud sa Dios no, ipadangat nga rin ka nato ang mayong balita sa kalungasan o ipadayag gayod kini nga rin ka nato. O sa ato kaugalingong pinulungan, aron ato yung masabdan kini sa tataw. Di nila muna kita kutom o ato ipadayon ni Uma. Ayaw sa ipa ang sumpay nini. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, niining laing higayon, nga kami ambitay sa imong mga pulong. Danda kami dinhi ugma sa samang higayon o Diyos, sa among pagpadayon, sa among pagtuon sa imong balang pulong. Salamat niining among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.